excited! Hi, say hi! Good noon! Guys, kami sa bus going to Sulayani. Excited kami guys kay once a year kami makaulit sa bayan. So 1 month kami. So excited guys. So ang among biyahe is nagdang nato sa mga 12 hours. So traffic mga 13 to 14 hours dito. So pagkatapos ako dito, halati among vlog. Mountain hike ni beaches. Kaya kung may canyoning dito sa bayan. So see ya! 10:59 and antok pa kami, sobra antok pa kami. Ilang oras pa yung babayayin namin. Dugay pa dyan yung makaabot ani, niya pa may makapunod. Tulog na muna yun. Excited na may magkagayan. Oh my gosh. Hi mga kabeshis! Welcome to CDO! Wow, kaabot na jud ko diri guys. Hindi na ko ma-imagine guys, nakaabot na jud ko diri no. Sobra jud ko kami nga sa akong mama, sa akong papa, sa akong mga igsuon. Pero actually wala sila diri karon kay busy sa work. Tapos napay eskwela kong pag-umangkon. So mana to, ako na lang isa na bilinder guys. So ang atong buhaton karon is unboxing lazada. First time na ako mag mystery box. So, kani guys, kaning mystery box is worth of 500 lang ni siya kay try lang nako siya kung worth it ba gyud ang mga sulod. So next time ganahan ko worth of 5,000 okay na. Maka iPhone lang, char. Ay so lain akong iPhone, oy di ko ganahan. Yes, mga kabeshis, di ko ganahan og iPhone. Busa iPhone mo ko sa una pero karon Huawei na jud ko. I love Huawei. Yes. So karon before na to i-open, share lang sa anak ko ha ako. Kapoy jud kay sa bus no magbiyahe. 12 hours jud mi dadto. Tapos once a year man jud ko makauli no pero kailangan jud na ko mauli sa Cagayan kay syempre, mingaw jud ka sa parents. Ikaw daw, di ba? Nga na, jud na. Uli jud ka para sa imong parents. Kas arabi ang banding. So, marang excited naman ko, guys. Excited na jud ko i-open ni. Ang sakay sulod anin, no? Ignorante lang kay Amteg. Sagdi na lang jud ko ninyo oy, kay first time pa na ako ni open. First time pa ako mag-order mga ingani. Kay pero dili na niyo karon kay ano man common naman siya para sa mga YouTubers, sa mga vloggers. So common na mga ingani mystery boxes. So i-open na nako guys. Resuludan ni oy. Hindi na ko madismaya. Oh my gosh. So first na itong bunutan guys is earphone. Universal earphone. So wala mo kay earphone. Mao na lang jud niya akong gamiton. Pero unta mo andar siya no. Nindot siya. Try daw. Okay, nagyapon siya. Uy, at least nawala magod akong earphone so nanay ikapuli. Wow. Next is
Wow, naanadjub ko kuan, waterproof. Oh my gosh. Para sa ilalam sa pool, picture. Naanadjub ko, guys. Ako ingani ka maligo mi tomorrow. Picture. Next is wow, LED, USB LED. Para asa man siya, uy. Okay, power bank. Kaya pano connection, kaya pano sa power bank. Basta na siya LED light. Okay na siya, basta na siya light. Okay na siya. Diabriyan sa nato, B. Wow, nice kayo. Na siya light. Okay, worth it gyapon niyang 500. Next is sama ni siya, uy, electric fan. Electric fan? Basta naa siya ano, sama ni siya batang sa nato ulit. Mini USB fan na nakabutang. So, USB fan. Yeah, mauna na siya. I don't know, saan siya paggamit kay first time sa akong mata. So, okay, gyapon siya. Next is wow, na siya charger. Pero din ako magamit kay lahi akong cellphone, Huawei. So, para rin sa akong mother. Para sa yung cellphone. Okay, gyapon. May charger na ako magamit eh. Kuha na ako Huawei. So, last na nino. Last ng 500 pesos. Wow! Mo dyan akong gina-order sa Lazada ay, pero dyan ni abot. Para sa phone. Oh my god, bratohon raman siya, oy. Okay, nagyapon. Dula-dula para sa gamepad ang tawag ani. Ay, pandula. O, diba? Okay na siya, oy, worth it gihapon. So, mana to guys. Last na jud ni siya. And next time, mag-order na pod ko puhon-puhon pag okay na ang kwarta. Pag nanay kwarta. So, worth of 5,000 na po ang atong i-order next time sa mystery box. So, mana to guys. So, mauna to mga kabeshis. Worth it gaya po ng mga order sa Lazada. First time man ako nag-mystery box. So, okay gihapon. So, mauna to guys. Salamat sa pagdanaw. Bye-bye.